Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Bring me to everlasting life. Sige hapon, mayong hapon, mga suking tigpaminaw ng atong pagkutulumanon. Kiuluhan no get a woman I love ko ng babae nga akong gihikugma. Adlaw karon nga Domingo, sumad kayo no sa pagsugod ni atong tulumanon dinhi sa mao nga estasyon. Hinaot nga anagyapon kamo sa Kapiskay sa panglawas aron andam no sa pagpaminaw ni atong tulumanon nga nagtayag og mga katinawan o kahayag ilabot na sa atong pagtuo nga gitudlo sa babae no nga gitumbok ni atong tulumanon nga mao ang simbahan ang iglesia. Magyapon kining inyong boss nga alagad no sa mga tulumanon Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas. Atong tubagon no ang pangutana kagahapon nga na-send no? Okay, gikan sa 091080304748 no. Sa dili pa day tuod akong isubli pagpahibalo kaninyo nga ug unsa may madawat nato nga text message karon no mga pangutana pagkaugma pa nato gayud tubagon no. Dili ni siya parehas sa format nga itong gihimo sa pikas stations miagi nga insigida ato dayon nga kining tubagon no dinhi ato kining gipalahi no tungod pod aron nga maka-screen pod ta sa inyong kining mga pangutana o maandaman po nato pag-ayo no di ba ta makalitan. Okay, so ako ning gisubli pagpahibalo tungod kay
Naiuban nga nadawat na ko message kagahapon or ganinang buntag nga gusto nila ipatubag dayon, no? Pinagi sa text or iba karon dayon, no? Atong iklaro ninyo din karon nga ang atong sistema sa pagtubag sa mga pangutana dinhi sa atong tulumanon, kung unsay madawat nato sa karon nga adlaw pagkaugma nato bali tubagon. Pero ang uban po ng mga pangutana mohangyo pud ko nga mauktaba o mapuspon kung ang gisentro sa pangutana lahi po siya nga topiko. Kaya naman ko'y pangutana uban diri nga mo gawas na sa atong topic may tungod sa yukbo ngadto sa mga imahen, no? Kon kinibang revolto o na nga mohangyo ko nga i-set lang po nato sa laing time ang pagtubag nga matunong kung may isgutan na ang maong topiko. Kaya nga itong priority sa pagtubag karon nga pangutana kadtong related gayod sa atong topic may tungod sa mga larawan o kinibang pagyukbo, no? O may labot na sa atong mahal nga inahan kay mo magyoy atong gitumbok ni atong tulumanon kining the woman I love kun ang babae nga akong gihigugma. Pasensya kamay, no, kung medyo kinibang lahi pa siguro ang atong kining pagpatpat karon, no, sa atong pulong kay medyo siguro tired gamay, no, si kinibang Veritas kay doon na po tayo atubang, no, before ani nga programa nga usa ka speaking engagement kay hapon. Mo na nga mo hinahinay ko karon gayud ang tingog akong hinahinayon kay basin bayag dili ko kaagwanta nining usa ka oras tiin successive, no, ang atong paggamit sa atong tingog, no, kining tao kapuyan man yun po, di ba? So kana lang. So atong tubagon ang pangutana nga kagahapon ng una gikan sa 0910803078. Matod pa, tubagon ba sa Ginoo kung dili nako moagi ni Maria sa pagampo? Kay kagahapon gud atong gipahimug-atan ang atong mahal nga inahan nga kung mo sangpitag kaniya tungod kay siya atong inahan, dako kayog posibilidad nga kini dunggon, no, tungod kay kung siya na mohangyo ngadto sa iyang anak na si Jesus, dako kayog porsyento nga pagadunggon gayud, no, sama niadtong sa kasal sa Kana diin dunay siya gihangyo sa iyang anak dili pa unta panahon sa pagmilagro, no, sa atong Ginoo pa nagmilagro siya tungod sa hangyo sa iyang inahan nga mao si Santa Maria. Mao siguro nga kining pangutana karon, no, gikan sa 0910803078 nga kining nakapangutana siya ni ini. Siguro dunay gamay kumbinsido siya apan gusto pud niya mahibaw-an kung pwede ba nga mudritsus Ginoo nga dili mo ampo ni o muagi ngadto kang Santa Maria. Well, ang atong ikatubag ni ini pwede man. Pwede man kay sa Biblia do na may mga personahe nga may diretso pag-ampo ngadto sa kining Ginoo. Pero ang ato lang kung atong isalindot usab ang mahimo sa mga santos, no, ilang tabang dili po siguro nato ihimo una, meaning sama gud sa uban nga ilabang sawayon kung mo agita ngadto kay Santa Maria o mangayo ta sa intercessory power ni Santa Maria nga kana mahimo ra bagyud niya. So mo lang po na atong i-klaro dinhi sa atong tulumanon nga pwede man ta mo diretso sa Ginoo. Pero dili po nato sawayon, di po nato nigahon nga doon na po'y mahimo ang mga santos sama ni Santa Maria. Nga naman, kay siya atong inahan. O siyempre, ang inahan makatabang yun nato diya sa unsay mahimo ra po niya. Particularmente, ang yarag yung mahimo, kanara pong kanang paghangyo ngadto siyang anak. Pananglit ingon ta ngadto kaniya Santa Maria, no, nagto kami nga nagkaroon sa langit, no, tupad sa imong anak nga among Ginoo. Tabangi mi og ampo, dala tabangi kami og dala sa among mga pag-ampo diri ngadto kaniya. Ingon ana. Mura gyud mahimo ni Santa Maria
ang paghangyo ngadto sa iyang anak. Kay siyang kaugalingon naman siya mahimo. Kay dili man sa Dios. Pero usahay, masaypan ng pud sa uban ba nga ang atong pagpangayog tabang ni Santa Maria, mura na kuno si Santa Maria og usa ka Dios o usag ka Dios. Dili biya na no mga suking tigpaminaw kay depende biya gyud na no kay kung atong ayuhon magyud og lantaw ang pagtulunan sa Katoliko og ato bang sabton gyud pagayo og ato yung alinggaton yun ba ang iyang mga kanabang katinawan, no? Sayron, no? Dako kay kalainan, kay kung musangpit ni Santa Maria, mayon ta, Santa Maria, unsa may sumpay? Mingon bata nga, tabangi mi kay Dios kanamo o usa ka Dios sa gamahanan ka ipagawa sa imong gahom aron nga maunsa diha, no? Ang atong paglitok, ang atong paghangyo niya, ingon ni ini, Santa Maria, iampo mo kami. Ang atong gihangyo ni Maria, patabang lang taniya og ampo, etos Ginoo. Wa ta mo ilang nga siya Dios. Kay kana bitaw ang atong litanya, klaro man na, basta Dios nagali may atong sangpiton, mayon tag kaluy kami tabangi kami. Ngano man, tungod kay Dios man yun ang atong gipangayuan, gamahanan man. Pero kung si Santa Maria manggaling, atong sangpiton, iampo mo kami. Iampo mo kami. Ug unsa pa ng mga kinibang kanang katawagan nato niya sama na mayon tag arka kasagsabutan, iampo mo kami. Dili ta moingon nga Dios siya. Ang mahimo ni Santa Maria ang pagampo lang ngadto sa Dios, ngadto sa anak. Sama basgi buhat ni San Pablo sa Roma 15:31 nga iyang gihangyo ang mga Kristiyanos nga nagtuo siya nga mga kauban niya sa pagtuo dito. Nihangyo siya nga iampo po siya. Iampo po siya. Maura na mahimo sa mga santos sa ilang intercessory power ka ng pag-ampo. Gani, di man kumutuo nga ang uban nato mga igsuon nga against na ining intercession of saints, di man kumutuo nga wala po na nila himua. Buri pasabot, bisan ilan ning gisaway, kining pagtulunan na sa Katoliko, pero wala sila kabantay nga ilarabya po ng gihimo. Kanang ilang musalig pa po sila, mangayo pa po sila kanabang intercessory power sa ilang kauban sa pagtuo. Sama pananglit, nahinumdum ko nga doon na ito isa ka pastor sa usa ka grupo, usa ka fellowship, no, dili Katoliko, nga nag-pray over ang pastor ngadto sa iyang mga sakop. Kay ilang gihangyo manggod ang pastor na, Pastor, i-pray over maybe? Ampuin mi? Ilang gipangayo ang intercession sa ilang pastor nga iampo pod sila. So bisan gali sila doon na sila po intercession. Kaya nga no, magtinabangay man po sila ampo sa masigusa nila. Gani na hinumdum ko sa ilang ko magisgot og ngalan, usak ka pamilya gito. Nga sa Victoria Country Homes. Nga atong gi-sharengan po, no? Atong gi-share ang atong pagtunga to kaniya, no? Kani Katoliko dayon nibalhin sa laing pundok. Laing pagtuo. Apan hinoon karon nibalik na sa atong tinuhuan nga kining Katoliko. Sa wala pa silang balhin, doon na tayo gihimo nga mga move o kanabang arrangement, no, kanang Bible sharing ato kanila, then atong gipaambit, no, ang ato pong kasinatian sa atong pagtuong Katoliko. Ug usa gani sa among naiskutan ni adto kining niya, no, about intercession of saints, pagpataliwala sa mga santos. O usa sa akong hinumduman nga gigamit nako nga silbing kapasikaranan o argumento ang iya mismo nga experience, no? Katong usa ka babae. Ingon siya nako ba nga kini Brad, tanawa unsa ka epektibo nga kung magampo ta mo diretso ngadto sa Ginoo. Dunggon gidayon nga dili na mo hapit-hapit pa og mga santos. Ingon siya, ang akong anak gihilantan, init kay nga tanan, dayon kanang bang isod na yun kayo kay init kay nga tanan. Di nagampo ko ngadto sa Ginoo, diretso yun nga unta mahuwasan ang akong anak. Dayon tuod man wag yun dang tigdugay,
ipaningot ang iyang anak. Ningon siya, ipaningot akong anak din. Pag hikap ko nun niya, nihinay na ang hilanat. Bali, bot na ko'y pasabot mga igsoon nga, kinibang dako gyud ang iyang pagtuo nga, gidungog gyud sa Ginoo ang iyang pagampo. Ningon siya nako, brad, tanawa brad, litso kus Ginoo og ampo. Nga kung anak nga maayo sa iyang hilanat, tanawa paingon na gyud sa kaayuhan. Gidungog, wala ko mo sangpit pa og mga santos. Yaon siya akong giingon niya, ingon ko, sister, praise the Lord. Praise the Lord. Mayo imong kanang gihimo. Natingala siya nga nung nag-praise the Lord ko nga. Katong iyang gisulti nako, al kontra man to sa akong pagtuo nga kanang pagpataliwala sa mga santos. Anong it seems sa iyang unahuna nga, anong nagpasalamat man, nalipay man ni si Brad nako nga. Dili man Catholic nga baruganan akong giingon niya kay diretso gugos Ginoo niya ni praise the Lord man siya nga kana mga Katoliko moagi pa mga santos. Ako siyang giingnan, sister, nayo imong gibuhat, praise the Lord. Kaya ang imong gihimo ipataliwala ka sa kaayuhan sa imong anak. Ikaw mismo ang imong pag-ampo dili para sa imong kaugalingon. Tinuod nag-ampo ka nga tus Ginoo pero kanang imong giampo di man na para sa imong kaugalingon. Para man sa imong anak. So gidungog ka sa Ginoo. Unsa may imong nahimo? Di ba nakapataliwala ka? Ano man? Nakapataliwala ka? Ano man? Kay dili man ang imong anak gyud mo'y direktamente nagampos Ginoo kay gihilantan man. Natulog raman. Ikaw may nagampo alang niya. So naayo siya tungod sa imong pagampo. So ang imong pagampo para niya, sumipatunga ka. Niadtong higayonan ng mga sukit paminaw, inanay na siya, hinay-hinay siyang nakasabot anang atong intercession of saints sa hinibang Romano Katoliko. Nga mahimo di ay nga bisan gani kitang mga na Kristiyanos, maka-intercess, makapataliwala. Na-confuse magod ang uban itong mga igsoon anang gisulat ni San Pablo sa unang Timoteo 2:5 nga, usaray tigpataliwala. Si Kristo ra. Si Kristo raman kung tigpataliwala, nga nang muila pa mataglaing tigpataliwala. Well, ang atong katinawan niya, ato naman na hinay-hinay, no, impartial, ang katinawan, nalimot lang kung unsang adlaw to, basta ako na ning nalakbitan. Nga og unsa gali mahimo sa mga santos, o sa mga apostol ba, sa buhi pa sila. Unsa ilang mahimo nga kaayuhan para nato o para sa uban, nausana ni Kristo. Nausa ni Kristo. Dili na isipo na itong kompetensya. Nga naman, kay there is only one body of Christ. The mystical body of Christ. Ang iglesia, o ang iyang katawan, gitawag niya iyang lawas. Usa ka lawas. So, usa ka lawas gali, meaning, ugun say mahimo sa kuan diha, mga sakop, maangkon sa usa ra ka lawas. Kay one body raman. Di ba ang iglesia gipanag-ing sa usa ka lawas sa tao nga lagi ang iglesia daghang membro pero giisip nga usa ra ka lawas ni Kristo ang iglesia, the mystical body of Christ. Pero unsa man ang lawas nga gipanag-ing ang iglesia, di ba lain-lain ang bahin, nay ulo, nay kamot, nay tiil. Ang kamot lahi og trabaho, ang ulo lahi og trabaho. Lahi og trabaho ang tiil. Pero maangkon nga unsay mahimo sa kamot, maangkon nga nahimo na sa tibuok lawas. Ngano? Kay ang kamot ug unsay nahimo niya? Nahiusa man niya sa usa ka lawas. So, malipay ang tiil ug unsay mahimo sa kamot. Ug ang kamot ug unsay ug ang tiil unsay mahimo sa tiil nga kaayuhan. Malipay ang kining kamot o vice versa o ang ulo. Unsay iyang mahimo para sa kinibang kaayuhan sa tibuok lawas niya. Sumaangkon sa usa ka lawas ug unsay mahimo sa bahin lang. Iyon na po ang iglesia. Kung unsay mahimo ni San Pablo, ni Santa Maria, isa pa ng atong giilan ng mga santos sa atong panahon, unsay ilang mahimo na usa na diha sa usa ka lawas ni Kristo. So mo na dili na kompetensya. Gawas kung muhimo kag muila kag tigpataliwala nga wala mausa diha sa lawas ni Kristo. Kana
nag-ila na ka og laing tigpataliwala pananglit unsa man pananglit. Pananglit tunay tao nga wala magtuo ni Kristo. Dayon kanang imo siyang gihimong tigpataliwala. Oo. So kato siya wa man to mausa sa one body of Christ. So kung mangayo kag power ato, mahimo na nga nagbaton kag laing tigpataliwala ngano. Kay lain naman to siya. Wa man to siya ma-united ngadto ni Christ sa body of Christ. So mahimo na tong nagbaton kag laing tigpataliwala. Pero kung membro sa body of Christ, sa lawas ni Kristo ang imong gipangayuan og assistance sa ilang mahimo, wala na question. Gani, mga suking tigpaminaw, ang detalye aning mahitungod sa intercession of saints, dili pa mununta karon ako hatag. O ako na lang hinay-hinay gamay, ako na lang share ninyo ang gamay. Pero, ang detalye ani, kung matunong kita aning timaha, ako naman lang guning lakbitan kay magud po'y na tunong sa pangutana kay naluwatan man gud ako mga pulong gud nga isang pita sa atong inahan yan ang pangutana mo relate man nga tubagon ba si Ginoo kung dili na ko moagi ni Santa Maria kung tubag himo tubagon ka pero dili po nato isalindot ang pagtulunan po ng ipasabot sa Biblia nga doon na po'y mahimo ang mga santos. Gani, kung atong basahon dyan yung unang Timoteo, no? Kapitulo 2. Sa versikulo 1, na dinhi ang klaro kaayong litra por litra bagayod nga kining Catholic explanation o paliwanag nga Katoliko kana bang nasubay gayod sa unsay gyud tudlo sa atong Ginoo ug sa mga apostol. Kay kanang moingon ta nga dili kompetensya ang mahimo sa mga santos sa nahimo ni Kristo. Kay unsa may gingon ni Kristo sa dili pa ng unang Timoteo 2:1. Sa San Juan kapitulo 20 tudling kinibang 19 ngadto sa 22 o 23. Unsa may atong mabasa diri no? San Juan 20:19 ngadto sa 23. Sa pagagabi na niadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak. O gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Unya mitunga si Jesus sa taliwala nila og miingon, "Mainyo untang kalinaw." Human siya makasulti ni ini iyang gipakita kanilang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pagayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo undang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Hibalo naman ta nga kanang pinadala intercessor. Di ba? Si Kristo intercessor kay pinadala man siya. Tigpataliwala. Pinadala man siya sa Diyos. Nga mo'y manggilabot sa atong pagtuo ng tudluan taniya. Pero wa man siya mag-inusara. Ningon siya, "Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." So ito pa, doon na po yung mga tigpataliwala nga iyang gi-authorize. Kaya nagpadala po siya kanang lain. Namutabang niya. So bali, si Kristo mao'y principal intercessor. Ang mga tinunan kuha lang sub-intercessors. Muna siya. Instrumental intercessors. Gi-extend maguna ni Kristo kay ibalo man siya nga di siya magdugay diri. Kisa may mupadayon sa iyang buhat sa pagpataliwala. Di kadto na iya mga tinunan, mga santos. Iba mga santos mo itong mga tinunan katong nagpadayon, nagmatinumanon, mga balaan. Sa mga ng santos, balaan. So, ang mga santos o ang mga balaan sa mga apostol nga nahimong tinunan nga nagmatinumanon ni Kristo, intercessor sila. Pero instrumento, pero nausa na diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Dili na kanabang kompetensya. Nakaroon basin mo ng uban ba? O sa may mga kalig-una niya na nga masabot na to nga kinibang tigpataliwala yun. Ang mga santos.
O gani, pwede na ito ingnon kita, mga Kristiyanos, makapataliwala man yun ba ta? Atong basahon ng unang Timoteo 2, versikulo 1. Ingon dire, 1 Timoteo 2:1. Kay katong giingon nga, usa lamang ang tigpataliwala, versikulo 5 man to. Oh. Mo kwanta, dita mo diretso sa 5, mo sugod yung tagbasa sa versikulo 1. Kay, kung ato ning masabtan, makaingon yun mo nga, uy, wala yun ay masayab si Veritas sa iyang explanation. Nga naman. Kayon sa manday diri sa versikulo 2. Gingon, versikulo 1 sa unang Timoteo, kapitulo 2. Versikulo 1, gingon. Awhagon ko kamo, una sa tanan, nga kinahanglan himuon ang mga pag-ampo, mga pagpataliwala, o pangaliyo po, ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao. Oh. Labi na kung basahon nimo ng hubad sa King James Version. Nga kanang pag-ampo ug mga pagpataliwala kuno himuon sa tanang tao. Oh. So gani kita giawhag putag apil nga mo pataliwala. So unsang pagi riya sa atong mga pag-ampo. Ngayampo na to atong isig ka Kristiyano. Di ba? Unya, masupak na dahil na sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Diliyoy. Kaya we are only one body of Christ. Ako yun ang balik-balikon. Kung siya mahimo na to, nausana sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Gawas kung muhimo lagi tigpataliwala nga wala mamembro o ma-part sa body of Christ. Tingali mo ingon mo, okay man na kung buhi pa. Kay makaampo, pero kung patay na, dili na. Hindi na makatabang. Hindi nakaampo. Maghinay ta. Kaya unsa gingon sa Ginoo, kadtong mutuo niya, makabaton og kinabuhing dayon. Sumang kinabuhing dayon, dili mamatay. Spiritually ha? Kay duha man ka klaseng pangatayon. Doon na may kanang gitawag physical death. Kanang biat ang kalag sa lawas. Physical death. Pero kanang kamatayon nga espirituhanon, nga bisan galig buhi pa imong lawas, pero kung naglunang kas kasalanan, nga nakasala kag dagkong sala, mortal sin, isipon na mga ikang patay, you're spiritually dead. Di ba? Sama nang sa unang Timoteo 5:6. Nga matod pa. Apan ang biyuda nga mapatuyangon sa kahilayan, patay na sa espiritu, bisan tuod buhi pa siya sa lawas. Buhi pa siya. Buhi pa niyang lawas, pero giisip na siyang patay. Kaya naglunang siya sa kasalanan, meaning dagko kanyang mga sala. So, ang maong babae, ang maong biyuda, gitawag na ito, spiritually dead. Siya. Pero buhi pa niyang lawas. So, meaning, doon ka klaseng kamatayon, physical o spiritual. So, kung mangutana ka, ang mga santo, sama ni Juan, ni Gisapatula, Apostol Pablo, kinsa pa, San Vicente, sa ato na ning ulahina, patay na sila physically. But do you think spiritually patay sila? No way. No way. No? Dili. Kay ang presensya sa Ginoo wala mawala kanila. Ang ilang maayong relasyon sa Ginoo naa kanunay nga wala mo antihay ang Dios, wa sila biyae. So kung sila tuwa sa langit karon, they're buhi sila, dili sila patay. Dili sila patay. So buhi sila sa espiritu, meaning makahimo sila sa pagtabang na to. Basin maingon ka, Brad, sa may prueba nimo nga ang mga santo sa langit makatabang gyud. Wala akong ikaingon lang nga dalimot ra ba kus bersikulo, wa pa nako masulat dire. Gi-impronto manggunin nato. Nga kining doon nato'y mga pulong si San Pablo ba nga niingon siya nga. Palabihon niya nga mubiya ni ining lawasa ug makig-uban na ngadto sa Ginoo. Unsa kuno niingon siya, palabihon niya kuno nga mubiya aning lawasa aron makig-uban na ngadto sa Ginoo. Unsa may mayong pagtulunan ana sa atong topic. Ang mayong pagtulunan ana sa atong topic mao nga kining
kung gahon-ahon na si Pablo nga mas palabihon niya nga mubiya diri sa yuta sa iyang lawas kung makig-uban na dito sa Ginoo. Ito pa, kung unsay iyang mga nahimo diri nga maayo, mas kung tuwa sa dito sa taas o sa langit. Kay dili man intensyon niya nga gikapoy na siya diri sa yuta, gikapoy na siya tabang sa mga tao, munang waton lang siya sa langit, gusto niya. Kay mawala biya po diyang pagkasanto niya na, no? Mawala ang iyang pagkabalaan, ana, nga, no? Nga bagay balaan nga mo dumili og tabang, mo refuse nga mo tabang og tao. Dili, oy, balaan gali, kinaiya yun na matinabangon. So, the fact nga niingon si San Pablo nga, palabihon niya nga mubiya dinhi, ining lawasa, makikuban na ngadto sa Ginoo sa tupa. Kung makatabang siya nato diri sa buhi pa, mas makatabang siya dito sa langit. Kay kung wa siya mahimo sa langit nga pagtabang nato, di moingon siya, ay sa ko kuha Ginoo. Palabihon na akong diri sa ko kay aron makatabang ko nila kay mo na akong kinaiya kay santos ko balaan ko. Pero the fact nga gusto niya nga madto sa langit, nagpasabot nga kung nakatabang sa diri, mas makatabang sa didto nga naman. Parehas ra na og usa ka ginikanan og usa ka anak. Nga iyang anak sa dihang napa sa iyang balay, nagpuyo din nara sa iyang dapit nag-eskwela. O sayon niya tabangan ang iyang anak kay kung say problema makita man niya. Pero kung mag-eskwela na sa laing dapit, di niya makita kung say problema gawas kung musulat, mutawag sa telepono o sa cellphone ba. So, dili niya insigida matabangan niyang anak kung di niya makita kay wa man diya sa iyang poder, wa man sa iyang balay, wa man sa iyang mahulagi. Mao na, ngabot natong ipasabot nga kung ang mga santos diri sa hiyuta nakatabang nato nga mohangad paslas langit sa ilang pag-ampo, how much more kung naa na sila makita na lang Ginoo? Sayo na nila ang pagsangpit ng Ginoo kay makita gyud nila. Mo na atong argumento diha. Mo na nga kung niingon si San Pablo nga palabihon niya nga mubiya din hinining lawasa og makig-uban na si Ginoo sa ato pa, kung nakatabang siya diri nato sa buhi pa, mas makatabang siya kung tuwa na sa langit kay tuol na niya ang Ginoo, sayo na niya masangpit. Nakaroon sa may prueba ana sa Biblia nga mga santos sa langit. Makatabang yun. Una sa tanan ato sang basahon ning Hebrehanon. Hebrehanon kapitulo ato sang basahon. Hebrehanon 12 tudling 22 ngadtos 23. Sumay atong mabasa diri, gingon. Hinunua ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langit nong Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel ni ini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak kansang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios, ang maghuhukom sa tanang tao. Sa di pa na ako nitiwaso, nahinumdum yung ko sa usan ako kahigala, nga dili katoliko ningon siya na, ang duulon lagi ang Diyos, dili ng mga santos, dili ng mga espiritus, mga matarong. Ang Diyos ra, may duulon. Ako siyang giingnan, wala man giingon ni Brad, ang Diyos ra, may duulon. Gani, kama pa man napa may sumpay, dili na putlon. Kayon sa manday sumpay, kiingon diri ato sang usbon, kiingon diri. Muduol kamo sa Dios, ang maghuhukom sa tanang tao, kama pa, napay sumpay. Unsa manday sumpay? Ug sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Unsa man ni? Iba mga santos ni. Klaro, nga ang duulon di ay ang Dios niya, kay dili kay Dios ray duulon, na kama man. Hebrehanon 12 tudling 23. Akong usbon yun yung basa ng 23. Para maklaro o gayo. Kung mahimo isulat diya sa inyong notebook. Gingon diri. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anakan sang mga ngalan na isulat dito sa langit. Miduol kamo sa Dios, ang maghuhukom sa tanang tao ug sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Dili po ni
Dili po ni mga anghel. Kaya mga anghel, higpit naman tong daan, katong tuas langit. Kini, klaro man yung mga espiritu sa mga matao nga nahingpit na mo man yung mga santos. Na niagi sila dinhi og kanang paghingpit, kanang mga pagsulay, hangtod na hingpit sila. Niabot sila silang dag-anan, namatay sila nga, nagmatinumanon sila. Namatay ilang lawas nga, nagkapadayon sila, matinumanon nga to sa Ginoo. Nato pa nahingpit sila. Kaya na lang atong kamatayon physical mo man itong finishing line. Diba? Finishing line. Kapahulay na dahin ta. So, nahingpit na. Kisa man eh. Well, ato pa yun ang madugangan o pamatuod o pag-justify. Kung atong mabasa ang Gipadayag, Kapitulo 5, Tudling 8. Ako lang klaro ninyo mga suking tigpaminaw. Nga kining gipadayag, no, sa di pa nako basahon ang Gipadayag 5:8. Gamay lang background aning basahon na ba. Kay daghan ako og nabasa nga mga komentaryo aning Book of Revelation. Lain-laing relihiyon, no? Kung sa ilang mga interpretasyon. Niya akong gisumada. Nagkaingon ko matay lahi-lahi gyud og sumada. Lahi-lahi gyud interpretation ng Book of Revelation. Nga naman, lisod kayo ni mga suking tigpaminaw gani sa akong pagtuon ng Bible. Para nako ang pinaka lisod yun, kalisod yun ko, kining Book of Revelation. Kaya nga naman, kining Book of Revelation, full of symbols. Kaya na ay, litra por litra na po yung mga sabton yun mo unsay gikuan ba? Full siya og kanang paghulagway. Ano bang murag drawing lang pero na ay message. Inana. Full of symbolism. Dagan kay mga simbolo. Gani, para saan ng 666. 6, numero na pero mensahe na kadautan. Diba? Full of symbolism. Sa ito pa kung magama tag atong sabot, tagang gayo, lahi-lahi. Diba? Kung sa ng 666, ipatik ba yun na sa agtang or sa ibot pasabot, ana. Di ba na literal yun nga numero? So muna nga, aron ba ito matingala bang ano man yung Book of Revelation, matilay-lahi, mag-interpretation. So, ang ato lang naklaro nga, kining Book of Revelation, full of symbols. Daga mga simbolo, sama sa numero 666. Kung sa may numero 666, sa may meaning ana. Mensahe ana, kadautan. Sa pa, incompleteness. Ganong nagsimbolo man ng 666 o 6 o incompleteness. Kay, inani mangod sa kining pagbuhat sa Diyos sa kalibutan, gibuhat niya, sa pato iyang gigama, unom ka adlaw. Dayon, sa ikapitong adlaw, iyang gibalaan ang iyang kalibutan. Katong iyang gipanghimo. Nagbalaan siya sa ikapitong adlaw. So, unsa may makuha na to, ana? Nga, pananglit kung sa unom ra ka adlaw, nagbuhat ang Diyos niya sa ikapito, wa niya balaan na. So, meaning, dili kompleto. Kailangan, kung sa iyang gipamuhat, doon na blessing. Sama, doon na tayo balay buhaton, magpa-blessing, magyuta, di ba? Unom ka adlaw, gibuhat niya ang tanan din sa ikapito, nagbalaan siya. So, ang 7, nagsimbolo og completeness. Ang 6, nagsimbolo og incompleteness. Kulang. Muna mo yung kag 666, nagsimbolo na siya sa kadautan, ano kay kanang mga kakulangon na to, meaning, dili fully ang atong pagsunod, pagyukbo sa Ginoo. Kailangan hingpit yun, tibuok yun ang atong pagsunod sa Ginoo, di kay half-hearted lang. So, mao na mga suking tigpaminaw. Nakaroon, kining akong basahon ninyo nga Gipadayag 5:8 na ay mga simbolo diri nga atong sabton. Kay maklaro na to dinhi nga ang gihimo di ay sa mga santos sa langit o mga anghel dito. Ang ilang buhat mo ang pagpataliwala. Nga naman, atong basahon, Gipadayag 5:8. Sa dihang gihimo niya kini, ang 4 ka binuhat ug ang 24 ka pangulo nang hapa sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa ug
mga bulawang panaksan, nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Naon sa may ibot pasabot ani, naghisgot og numero 24. Sa may meaning aning 24, sa may ibot pasabot aning 24 ka pangulo. Well, daghan kay kung na basang mga komentaryo ug usa sa komentaryo nga akong nadawat o gituhuan nga kining 24 elders o kapangulo dinhi usa sa gitumbok niini nga gipasabot mao ang mga kining matarong o mga santos o katubang gisgutan ba sa Hebrehanon 12 tutong gibasa ganina sa gali ito Hebrehanon 12:23 teka ato sang balikan to Hebrehanon kapitulo 12 tudling 23 tama mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na mao ni anong kining 24 elders nagsimbolo man siya sa mga matarong sa langit nga matud pa ng hapa sa nating atubangan sa nating karnero. By the way, kinsa man ang nating karnero? Si Kristo. Laing simbol ni nga nagpasabot ni Christ. Ang 24 elders o mga pangulo ng hapa at tubangan sa nating karnero nga si Kristo. Sa may ilang gibuhat, ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso. Unsa man ang insenso? Nagsimbolo sa matod pa diri nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. So kini dang insenso nagsimbolo og kanang mga pag-ampo. Yagingon dire mga pag-ampo sa katawhan sa Dios. Sa ato pa di ay ang mga santos dito sa langit. Ang mga pag-ampo sa katawhan sa Dios diri sa yuta ilang gidala. Ingon nga usa ka insenso. Ilang gitugyan, ilang gipresentar ngadto sa Ginoo nga mao ang nating karnero. So unsa man ang buhata pagpataliwala nga no kay atong mga pag-ampo diri sa yuta ilang gidala ngadto ni Kristo. Di ba nakapataliwala sila? Pero basin mo ingon ang uban nga giyon sa nimo pagsiguro veritas nga kanang 24 elders o 24 ka pangulo mao na mga santos dito sa langit. Well, inani, sa gikaingon ko na kanang numero na meaning. Sama sa 666 na meaning. Ang 24, unsa may meaning anang 24? Well, inani. Sa Old Testament gihisgutan ang 12 tribes of Israel, di ba? 12 tribes of Israel. Then i-plus na to na sa 12 apostles. 12 ka apostoles. So unsa may sumada na 24. So, pwede na itong himuong simbolo ang 12 tribes of Israel. Isumada na ito sa 12 pod ka apostoles. Ano man tuod na? Ano natakdo? Magyun nag-12. Yung tag 12 nagsimbolo sa katawhan sa Diyos sa daang testamento. Di report sa bagong testamento, ipasiunhan po tag 12 apostles. Namang ito'y nadunggang si San Pablo pero wala siya appeal sa 12 kaya awahin man niyang pagkatawag. So, lahi ang 12 yun set of 12. So, yun ka, nagsimbolo ang 12 sa Old Testament, katawhan sa Diyos. Ang 12 apostles po, nagsimbolo sa katawhan sa Bagong Testamento ni Kristo. So, isumada ni mo, 24. So, meaning, ang 24, mahimong sabto na to nga katawhan sa Diyos dito sa langit na. Katong gisgutan sa Hebrehanon 12:23 nga mga nahingpit na nga mga espiritu, bisan tuod ilang lawas, tuwa pa rito sa misteryo. Kaya wala pa may resurrection, wala pa may pagkabanhaw. Ningon to akong higala nga dili katoliko yun siya nga. Kuan Brad, how about Ecclesiastes? Tiyago itong tekstuhan, nalimot ko. Maybe 5 ba to? Or basta ningon siya nga, ang patay, wala na'y mahimo, di na makatabang, di na makalito, wala na'y kahibalo. So ang pag-ampuan ng di na wala na'y kahibalo. Kaya ako siyang giingnan. Basaha, Salmo 39, gingon. Makadaig ba kanimo ang abog? Natural dili. Ang tao, di ba, gikumpuni sa duha lawas o kalag? O espiritu? Di ba? Mo man na?
Oh. Nya, ang lawas, di ba mo ay mubalik sa abog? Ang espiritu mo pauli ito sa Ginoo, di ba? Muantihay ang espiritu. Di mo kuyog ngadto sa lawas. Di ba? Mo man na, di ba? Sa Hebrehanon 7:27 pa to, kung ako masayop, 9:27 ba? Nga, gimbutan niini nga ang tao mamatay sa makausa ug tapos niini hukom. Kanang gitawag na to particular judgment. Kaya nga tong espiritu, nga tong kalag, matubang nga to sa Ginoo. Hukman, gasa ka paingon. Di ba? Oh. Ang lawas nga mobalik sa abog mo to'y dili makasulti. Kaya ito mo to paingon sa impyerno, dum to'y madugta man kadto. Pero ang espiritu o kalag, muwala ba na? Sabi nagbalaan ka, santos, makiguban ka sa Ginoo. Oh. So meaning, ang espiritu o kalag, katong gisgutan sa Hebrehanon 12:23, espiritu sa mga mataro nga nahingpit na, mo to'y makasulti, mo to'y makadayig, mo to'y makahangyo nga tos Ginoo, sa ito pa, makatabang. Di ba? Oh. Nakaroon unsa may prueba nga makasangpit yun sila sa Ginoo, makasulti sila kay tuas las langit. Mga kalag. Una ama na pinadayag size 9 ngadto sa 10. Pinadayag size 9 ngadto sa 10 atong basahon. Unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo. Ug nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag. Niadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ug sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Misinggit sila Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod. Dugay pa ba nimong hukman og silutan ng katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Timane, di ba mga patay na ni? Ilang lawas, katong gipang martir. Oh. Kung sa ilang gingon ngadto sa Ginoo sa nating karnero, Ginoo. Oh. Gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyog, nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag niadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Misinggit sila Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod. O hingon dili makasulti. Singgit pamanggali. Oh. Singgit sila Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod. Dugay pa ba nimong hukman og silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Katulaging dili makasulti ang lawas kay mobalik man sa abog. Pero ang kalag, ang mga tubang sa Ginoo o kung magantihan og langit para sa niyo. Sa may lang gingon sa Ginoo, Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod. Dugay pa ba nimong hukman og silutan ng katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Ug timanay nga kining Book of Revelation, panan-awon ni San Juan nga iyang gisulat kay ipasulat sa Ginoo. Sama atong pinadayag 12. Na iya pong napananaw ang babae dito sa langit, gikornahag 12 ka bituon, gid sa man eh. Santa Maria. Di ba? Ato naman natuki. So mao na mga suking tigpaminaw nga magatabang mga santo sa langit eh. Pero dili na ito ikumpetensya sa Ginoo. Ato ginanglarohon kay nausana sa mahimo ni Kristo. Gani sa atong full blow gyud anis atong tema. Na daghan kitang teksto. Tagaan bigyan mo na kog mga teksto nga kanang litra por litra nga tigpataliwala gyud mga santos. Kanang pulong makalaban sila na. Just pagkadaghan kayong example. So atang istima na to na kay ako yun ang mahatag ninyo mga tudlingan na. Yan nagali to'y ay na kay samutag ka. Happy trabaho tong oras. Okay. Napay laing pangutana. Giri no? Tung daginuto ning nabiling minutos. Gikan sa 092055800068. Aduna ba kay gibasihan sa Bible nga si Maria ikaduhang Eva? Okay, ako mong gunang gisgutan nga si Santa Maria ikaduhang Eva. Kaya ako laging giparalel sa 1 Corinto 15. Di man ini Brad kung lalaki ka or sister, no? Kung babae. 1 Corinto 15, 45 ngadto 47. Akong giparalel ani, no? Di man dautan mo paralel. Kaya ang Biblia full of parallelism ang galina.
Para sa nang nating karnero. Pag-abot sa New Testament, gitumbok si Kristo. Diba? Ang Old Ark of the Covenant, nga gisudlan sa papan nga bato, nga gisudlan sa napulo kasugo. Kisa may katumanan sa Bagong Testamento ana. Ang pulong nga katong nasulat sa papan nga bato, ang katumanan mao si Kristo. Kay siya ang pulong sa Dios. Diba nasa San Juan 1:1? Siya ang pulong sa Dios. Dayon ang sudlanan sa arka kay katulaging pulong sa Dios gibutang man to sulod sa sudlanan sa kasabutan. Ito pa, ang pulong sa Dios dunay sudlanan. Karon kasi Kristo mao man ang personal word of God. Kinsa man po iyang sudlanan? Kinsa may nasudlanan, nahimong sudlanan sa pulong? Di si Maria. Kaya siya man ang bagong arkas kasabutan. Anong ngayon tag si Maria mo yung bagong arkas kasabutan kanang gisgutan sa litania? Kaya siya may gisudlan sa pulong nga Mos Kristo. Timanan na to nga ang katumanan sa pulong sa Dios katong napulo kasugo nga gisulat sa papan nga bato, ang katumanan persona nga Mos Kristo. Ito pa, ang sudlanan pod mahimong katumanan persona pod. So kay ang pulong sa Dios katumanan si Kristo man, ang sudlanan pod kinahanglan persona pod ang katumanan. Kinsa may nahimong sudlanan ni Kristo nga pulong? Si Santa Maria. Una siya maong bagong arkas kasabutan. Gani sa Pinadayag 12 bersikulo 1 sa dili pa ng bersikulo ha, naay gihisgutan sa tudling 19 sa Gipadayag 11 nga usa ka arka kun sudlanan nga ang gitumbok kini na dayong bersikulo 12 bersikulo 1 nga babae. Basahon ko, Pinadayag 11:19. Unya naabli ang templo sa langit ug nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan. Na? Dili po ni sudlanan sa kasabutan kadtong sa daan kay tugay naman tug asa nato napunta ron, di ba? Pero naabli ko no ang templo sa langit, dito sa langit, ug nakita sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unsa man ni? Kinsa man ni? Unya may kilat kagahob, dalugdog, linog, ug mibunog ang yelo. Dayon, 12, gisgutan dayon ang babae, di ba? Unya, nagpakita ang sa kadakong tilimadon dito sa langit, may usa ka babae. Na, ako naman ang gisgutan, Santa Maria man, di ba? Oh? So, pwede na to i-connect dayon nga kining arka. So, bagong arkas kasabutan mo si Santa Maria, kaya nahimong sudlanan sa pulo nga mo si Kristo. Diba? So, na yung mga pagparalel na to. Kunya, sa 1 Corinto 15, 45-47, si Kristo mao ang bagong Adan. Kung dunay bagong Adan, mao si Kristo, sa to pa doon na po'y bagong Eva. Kinsa man ang bagong Eva? Ako na nang na-explikar, o manan ako nag-explikar. Diskubriho na to, kinsa may katumanan anang Genesis 3:15. Babae nga nagmatinumanon si Ginoo kay nakigbatok sa yawa. Ang unang babae nga si Eva, wa man to katuman kay nahulog man. Nya kanang babayhana diha gitumbok nga makigbatok sa yawa so pa dili patintal. Kinsa man babayhana ang gitumbok kana? Kinsa man pong babayhana ang balik-balik kud paglitok ni Kristo bisan iyang inahan si Santa Maria? Diba? San Juan 2:4 kini pong Revelation 12:1. Usa po na sinungdan ngano si Santa Maria bisag iyang inahan iyang gitawag og babae para masayod ta nga siya mao ang katumanan sa babaeng gisgutan sa Genesis 3:15. So siya mao ang bagong Eva. Yawan ang putay kining panahon. So ato ning ipadayon kining sa Lunes kay naapay pangutana gani. Ako ning i-priority sa sunod, no? Kay wala tay kining panahon, no? So, mga suking tigpaminaw, sili pa ta hingpit nga magbulag-bulag karon sa kahanginan, ay ninyo kalimti no, ang atong kinibang Global Catholic Network no, ang EWTN. Pangitaa lang sa inyong cable operator. Kaya dili na siya magparehas. Depende na og asa gipasulod. No? EWTN, Eternal Word Television Network. Sana siya ka 24 hours, puros religious. Puros religious. Dayon sa kuan po sa internet, pwede na ito ma-access ang Catholic.com. Ang Catholic.com, sana siya ka very dako kayong organisasyon na dito sa Amerika, mga Catholic Faith Defenders dito.
nga na mga programs sa radio gyud. Pwede nyo ma-download po ang mga MP3 files ilang mga radio programs. Gani ang uban ni ana siguro ma-air nato dinhi kung mag-replay ta, no? Okay. So, wala naman tayo kung panahon. By the way, ang atong cellphone number 0918-5497-065. Ang atong telephone 212-6200. Okay. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, may atong gihigugma, Santa Maria, kini inyong ubos nga lagad, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Moingon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.